ang ilang buhat niya. Mura man og iro ba nga may pagali sigurong iro kay napay value. Unsa may imong reaction anang pangitabo karon sa atong minalanggang kanhi presidente Tatay Digong? Nasakitan ko sama sa ubang mga Pilipino sa nahitabo ni Tatay Digong. Dili na lalim ang ilang gibuhat niya. Mura man og iro ba nga may pagali sigurong iro kay napay value. Kani murag trapo nga gitugyan na nato didto just like that. Nya ato ning national treasure ha, former president ni who left with an 82% approval rating, lisod kay na kuwaon sa usa ka presidente. Ang pasabot ana pinangga siya tibuok nasod unya giingon ani. Mauna no nga kasabot gyud ko nga no ang mga Pilipino karon all over daghan kay mga protesta, mga caravan, unity walk, unity ride, pero kita nagsugod ta katujong day nga na dakpan si Tatay Digong no. We had a prayer rally, mga supporters ni Tatay Digong sa Plaza Independencia. That was the first day. Second day, another prayer rally. And on the fourth day, we had a solidarity mass. Now, that was well attended in Cebu. That was officiated by Father Shano Ubud. Ug naa pa tay mga umaabot na mga activities, especially karong March 28 na birthday ni Tatay Digong. No, we are planning for that. And we will announce it soon.